Mayang buntag, udto o gabi kaniyong tanan kini si Domino Poson para sa Kisaw TV. Og sa atong loyo mao kana ang White House nga diin nagpuyo ang presidente karon sa Estados Unidos nga mao si Donald Trump. Og daghan kaayong mga tawo nga inyong nakita, mga batanon, uban nila nagsagit og Donald Trump kay na-interview na ko sa kabatanon ganiha niingon nga usahay mo gawa si Donald Trump dinha sa atubangan sa White House aron magpakita sa iyang mga katawhan. Mga nakita ninyo karon mga tourist o uban nila nagpuyo dinhi. Akong na-interview ang usa nila kay mga batanon. Nagpuyo sila dinhi mismo sa Washington DC. Makita sa ninyo daghang mga nagrally dinhi, na mga police presence. Daghang police presence og nasa mga nagrally lain lang nga mga ilang tuyo no. Gilid sa White House mao ang ilahang finance nga building og makita ninyo dinhi makita niyo sa surroundings kadaghan sa mga tao. Kuyog nato karon mao si Enchong no ang kaakbang ni CB ni Leolas Timosa. Daghan kay siyang fans dinhi, daghang nakailan niya dinhi o daghang ni pet niya dinhi. So mao na makita ninyo police presence gihuwat nga mo gawas si Donald Trump anytime now. Og migawas na gyud si Donald Trump og nilamano sa iyang mga fans. Kini si Domino Poson para sa Kisaw TV. Maayong buntag untog hapon kanyang tanan, mabuhi ka Pilipino gikan diri sa Washington DC, United States.